Hello mga kamusang, ayan, welcome back! Welcome back naman tayo muli mga kamusang. Nagbabalik tayo muli dito ngayon sa Hunasan! Wow! Ayan, prebuyag, ito na ba yung dako mga kamusang? Ayan, nagbanha-banha pa dari So ayan mga kamusang, welcome back! So, mapadyo pagbalik na mo dari sa Hunasan mga kamusang, nga kauban ako akong partner na si Binji, no? Kay Riz din niya, unya. Then, nagsabot mi nga mga nihimi sa Hunasan kay manginhas mi kay lami kay ikaon og kinilaw nga og pan. So kabalo ko nga bihira lang talaga nakakaalam kung ano ang ugpan, no? Kay meron daw sa ibang lugar na walang ugpan sa kanila. And then sa iba naman merong ugpan. Sa amin din merong ugpan. So maghahanap tayo ng mga ugpan mga kamusang, kasama ko yung partner. Ayan, bukol pasensya na ha, kailangan ko talagang magtagalog kasi merong iba kasi hindi nakakaintindi ng Bisaya. So, hoy sa mga basher dira ha, nasobraan na dyan yung babasig pang bash, no? Di na dyan mo mahimutang, wala dyan mo mga gwapa pod. Grabe kayo mo makapanghinaway mang bash ba, mamersonal jud kaayo mo. Pag i-stock na ako iyo ha mga profile picture, hashtag kang ngilad. Ngilad po day kaayo mga dagway. Char! So ayan, pero okay ra na, is natural lang jud lang na jud tayo ma-comment nga kung unsa nakita nato sa video, no? Then ang uban pod na over na pod kaayo. Na over na pod. Di na pod na tama. Kanang kuan jud kayo ba kanang kumbaga is dulot jud kaayo ang inyong mga komento. Pero okay lang. Okay lang. Dawat na ako na. Manghinaot pud ko nga perfect pud kay mo, perfect pud mo. Kanang inik-stock guys sa inyong mga picture. Gwapa pud ba? Kanang labi pud og pamanit. Kanang kutis artista. Ana ba? Kay ang inyong katigi, inyong ginabash, wa mo kabalo di ay na hasta po din pangita. Ayun buyag, oy buyag. So nami diri ano kay mauan lagi ta, sige na di na ta magdugay kay mangita na ta kay ato nagisundan si Benji kay magsugo na siya og pambungkal ug ugpan kay lami kayo ikilaw. So baliw na to ang kamera si Benji, ayan. Paspasa po mula ka, uy, nag-intro pa ganit ta. So, ha? Ayan, yung partner ko si Benji kasi Riz din niya ngayon. So, nag-ano kami, nagpunta kami sa Hunasan kay naghahanap kami ng ulam namin mga kamusang. Parang may pang ulam. Maghanap kami dito ng makakain namin na pang ulam. So, ayan. Ha? Ito ba? So, ayan. So mga kamusang, mga padyoy, pagbalik na mo diri sa Hunasan nga kami daw haintaan sa akong partner na si Benji, no? Before mga kamusang is pag nindot kayo ang panahon kanang dili kayo totally nga init mga kamusang kay naadjud mi dinhi sa Hunasan kay manginhas mangilaw mi kay manguha mi og mga shell diri ang mga litob ug pan. So mao na amo ang ginakilaw mga kamusang, no? So ako ipakita sa inyo kung unsa hitsura anang ugpan na akong ginaistorya mga kamusang. Ang ugpan, ito po yung ugpan na may shell na may buntot. So ayan mga kamusang. So adto na to si Benji. Okay, nagbungkal naman siya. Be, pakita be. So, mga kamusang, pakita be. Explain nga, mauna siya, mauna ugpan. Ang ikog ani mauna makilaw. Sagad daw, sulod. Wa man na sulod. Ano sa man na? Para si Benji mga kamusang, nahuman niya bungkal ang lupa. Ayan. Mauna karon ang ugpan. Mao ni ang forma sa ugpan ha. Ambot lang sa ubang lugar kung say tawag nila ani. Ayun mga kamusang Nami diri karon ni Benji
Kaya nangita may sudan nun lagi mga kamusang eh. Di mo ni amo adri o. So ara daghan lig umpan buyag. Biko ala sabi tabang sa kubik eh. Tabang sa silipin kay. Nagulit ba ako aning kamera. So ara mga kamusang itong hugasan. Hugasan ka ba? Lap-lapok ba? Yan. Wala. Aman. So mga kamusta pakigunit ako sa cellophane. Nakakita taog bulan-bulan. Ayan. Ito yung bulan-bulan mga kamusang oh. So, ayan mga kamusang, lantawan ninyo ang hunas. Purya buyag mga kamusang, purya buyag. Dako kayong hunas diri sa amo mga kamusang.